suki nga mga tigaminaw ug sa mga mutambag, ako da ang mga pasiunang pasalamat nga na kaninyo. Labi na kanimo Ate Deden, maraming salamat po sa makanunayon nimo paghatag o kinabuhing pagtagad sa mga suwat ug sa pagtambag nimo kanamo. Labi na sa akong kasantian karong hapuna. Pagkanindot po yan ang kalibutan kung makabaton kag palamanhonon o boyfriend na buutan o pugihan o responsable. Sama nining akong boyfriend karon Ate Deden na maoy yatagan ako sa akong matang isod nga oo o gamahimong amahan sa among mga anak o akong ipasalig kaniyo nga mahimo akong buutan o sulong nga asawa. Ako dahil si Ann, 25 anyos ang akong pangidaron ug aduna kami anak. Ang amahan sa akong anak Ate Den, grabe kaayo kabuutan ug breadwinner siya sa iyang pamilya. Ubay-ubay gayod ang mga igsoon sa maginikanan Ate Den. Ubay-ubay usab silang mga anak. So in short, daghan siya og paryante. Ako mo'y gipanguyawan ni ining among planong magpakasal Ate Deden. Sa akong side, wala ko'y problema. Kay buot sa akong mama, akong kinsa lang kadtong duol gayod sa kinabuhi sa akong palamanhonon. Bisag pila lang katao as long as mahinayon ang among kasal. Simpleng celebration, wedding celebration, after sa among pagkasal, na aming pag-asawaan, wala dyan problema ang ako ang mga ginikanan labi na sa kumaigsuon Ate Deden. Apan, nakanungog na daan kong mga istorya ate. Yeah, simple, sa ako nang giingon nga kung unsalay makaya sa mong budget. Siyempre, ako man ang pangasaw-unon Ate Deden. So naanak ko ang mura bitaw bugat-bugat nga sitwasyon. Gusto man nga imbitaron sa akong partner kay mausab kini ang giingon sa iyang maginikanan nga kun mahimo ang iyang iyaan, igsoon sa iyang mama, ang iyang uyuan, ang iyang apuhan, mga hig-agaw, mga paryente, mga suod sa kinabuhi. Imbitaron gayud sa kasal ate. So ako'y ga problema. Hasta siya ang akong palamunon ga problema. Nag-live-in kami Ate Den, kay lagi nagtigom pa kung unsay angay nga gastuon sa among kasal. Murag patamaan jud mi ani gasto ate. Kay lagi gipanganla naman sa side sa akong palamanhonon kung kinsay angay imbitaron. Akong side ate, ganahan jud ko nga pakaslan ako niya. Labi na kay naan ako'y anak. Alang sa among anak usab ang maong papeles. Labi na adunay bendisyon ang among kami niyon ate. Aron wala gyud mga temptasyon nga mabot ka namo. Apan tungod din ning problema at din nabalaka kaayo ko.
Kay matud pa sa akong boyfriend, mangluod jud kuno ang iyang iyaan kun dili kuno imbitaron. Pastilan. Ang ako pong gikadlukan at ididin kay kining side sa ako abitang live-in na pamanggoy mga babae nga mag-una-una. Ang iyang ex ate, may ako ang gikagulan. Kay bisa na sayod ang iyang ex nga kami na ang nag-ipon karon. Magsige paghihapon og contact niya. Nga wala man ko'y hawid niini, wala ko'y katungod. Kaya lagi di pa may kasado. Huwag mauni akong gikadlukan at ididin. Nagplano kami nga magpakasal alang-alang sa among anak. Nya, maikog man ang ako ang pares ate. Gusto lagi niyang kung mahimo iyang paryente, iyang imbitaron para wala joy dautan nga istoryang mugawas. Dili enough ang among kwarta, te. Kay dili usab kaayo taas o dako ang amoang kita. So, unsa may angay na kung pagkabuhaton at ilitin? Unsaon man ako pagpasabot, nga simplihon lang ang among wedding celebration, ang amo ang reception, nga mga kinsa ang imbitaron. Karon dili pud bugat ug may nalaman ang sobra sa amo ang natigom ati kun ugaling maigo ang among budget alang usab sa sunod nga mga adlaw sa among pagpuyo nga ubana ang ako usab kining anak ug malinawon kay mahimo naman nga legal ang among pagpuyo. So tabangi kuno ninyo ati din kuno unsay angay na kung pagabuhaton ning akong sitwasyon sa pagkakaron. Unsaon man pagbalibad sa ako usab kining pamanunon sa mga paryente sa iyang side nga dili mahiubos kay dili imbitaron. Ani ra ko kutob og daghang kay salamat kay